Sa katapusan sa atong mga balita, report gikan sa Pag-asa Magtan alang sa labing uwahi nga banabana sa lakat sa panahon. Atong dawaton kining report gikan sa weather specialist sa Pag-asa Magtan DOST Visayas, Ma'am Ana Dumdum. Ma'am Ann, good morning. Yes sir, good morning ug mga kanatong weather update sa adlaw. Easterlies may tagpaday nagapekta sa Southern Luzon, diri sa Visayas ug sa Mindanao. Kung kani easterlies mo kitawag nga init na hangin gikan sa dagat Pasipiko tungod niini ang Eastern Visayas makasinati og panganurong kalangitan adunay chance sa kagkatan nga pagulan. And sa tong hangin sa kadagatan hinay ngadto sa kasarangan na hangin ang mga pasalabi ug ang kadagatan nawang ngadto sa kasarangan. Di Subo, kadagatan na ay pagtaob inig alas 11:23 kumtagon umunas inig alas 5:57 sa kahapon. Sa forecast nasa 26 to 32 degrees Celsius ug ang adlaw mo salop na 5:39 sa kahapon. Og diri lang ko kutob kini si Ana Dumdum gikan diri sa DOST Pag-asa Magtan. Maayong buntag, daghang salamat. Daghang salamat ug maayong buntag Ma'am Ana Dumdum sa Pag-asa Magtan DOST Visayas.